kailangan atong ihatag dayon niya ang kaygayonan atong gaton sa masipang pakpak Brother Sok Fernandez. May gabi sanan. Kanuna kay nang ikadungog lang ni mo ng guba ang mga tao nga mga nahibaw anak di gyud mo sa tungo sa tungason niya napay mga daan nga dangog kayo. Pero mao lagi kay pun nga nato daghang kay nanambong do na pagani taga Bohol, do na taga Asturias. Salamat. Pagikan ako gika sa Talisay, mga alas 9:30 na. Kayali mga alas 9:45, gatungas pa ko. Nagudigyo ko kaabot ini, pero 40 kayong timinga. Kaya pagkatun ako, reporting pa man sa mga batanon, mga idaran, mga Catholic Faith Defenders concern, nila mga apostolate, kalipay kayo. Ya ni sulti pagig una si Brad Paul Alima nga mayo sad ang iyang pagtestimonyo siyang kinabuhi gikas pagka evangelist sa Saksi ni Jehova. Lipay kay ta. Ako na lang tong gipaambit tong unom ka dalan, unom ka disiplina. Pero kadungog ko ni Brad Adam nga doon na mo to'y unom ka kon Brad Adam, mga Christian kind of speech. Nindot to. Nindot kayo. Muna nga, huwag di mo pansay sa rules of Christ regarding dealing with our friends. Di na nga na itong opponents, friends yapon. Dilita mo tuman sa gisultis Ginoo, so ang mga yawa di maghimo sa milagro. Pero saan naman itong gisulti sa Salmos 32, 18-19, nga ang Diyos lamang may maghimog milagro. Yang yawa, maghimog na isang milagro. Sa may atong butuhan ini. Actually, by definition of miracle, ma-excluded yun ang yawa. Pero tinood ang yawa, makahimog katingalahan. Pero dili milagro. Kay ang milagro mo isa ka hinambu, buhat, nga labaw sa kinaiyahan, above nature. Ya, dunay mayong tuyo, kung dunay milagrong iya sa Diyos. Nga mo ang pagkabig, conversion sa makasasala. So that is a miracle. Miracle done by God. Himos Ginoo. Usa ka hinabuo nga labaw sa kinayahan. Nga ang tuyo ug tumong pagkabig yod kanato o sa uban nga wa pa makaamgo og Dios. Pagkabig sila gika sa kinabuhing hiwi ngadto na sa katarong. So mo na nga iyang ang magsuon dugay sa nila exercise. Ang uon nila magdapat anti-il siyang igsuon manghod tos babaw. Gunit niya ang maguwa nga naglukdo siyang manghod. Ang uha siyang manghod butang diri tulid ang tiil. Musaka pag yung hagdan purtin taasa. Purti kuyawa niya. Bulugsog pagigbalik. Manasod sila sa Book of Guinness. The Book of Wonders. Pero kadto bunga to sa disiplina exercise. Kay gamayng ligas. Yung hagdan man. Mahug, ligid, yung unang patay lang duha. Pero wag yun. Ibalik-balik pag yun. So, muna nga lang na to, the fruit of discipline and exercise. Mausa tang mga Catholic Faith Defenders, nagit ay discipline niya, pagbansay, labi na sa mga teksto. So, ana magkasumpaki ka nang mabasa na to sa Salmos 32, 18-19. Ang Diyos lamang makalingaw sa mata sa mga tao. Ang iyang nganlan o salamangka. Nganlan salamangka, black magic na ba? Pero there must be behind power. Power of darkness. Pero naigog siya ni San Pedro kay bisa na kanino ni San Pedro, agian ang sakiton ng bakol, tindog man. Patay. Giyampo ni San Pedro nabuhi, si Dorcas. Nana sa buhat 9,
niya 30 nga to sa 45. Nga namatay na si Dorcas. Nga ginikanan, minatay na. Niya doon ay nagdapit ni Pedro. Senyor Maestro, na dihay buutan kay nga dalaga. Kadaghang kay nagtahion, mga tila yang gihimong mga panapton sinina o gihatag sa mga yung San Pedro tuon tara. Pagkadto ingon ang mga ginikanan nga namatay na ninyo. Hindi na naka-oras namatay. Sagdi lang kay natuog na siya. Namatay na ninyo. Moto San Pedro niluhod gampo. Pag tindog ninyo sa Dorcas. Bangon nga kailap kayo ang balita. Daghan kayong nakakabig sa buhat ni San Pedro. Muna niya to si Simon Magos ni Pedro, dag kwarta. Siya sultihil ako. Pilay kantidad na nanging mobilidad kay paliton ko na. Nganli lang. Gadaat nga itong sinako nga kwarta. Pero yung Pedro, Simon, kanang imong salapi, imong daotang tinguha, makalaglag na nimo. Dili nimo mapalit og sapi ang himaya sa Dios. Dili nimo mapalit og kwarta ang gahom sa Dios. Muna gahom siya, naa siya, si Simon Magos. Muna tantong diskurso ni San Pedro, gipulong San Pedro nga ito ni o gingon nga bunyagan gina siya si Simon Magos. Pero wata ka hibaw og sumpay kon ni persevere ba kung nilahutay ba si Simon Magos na hibaw. Muna nga, kitang mga Catholic Faith Defenders, kisaran mata, save him. Nga, kinsa tong nanalipod ka nako akong pagalwaso. Di man na ito na panalipdan Ginoo kay he is unconquerable. Way makabuntog si Ginoo. Amot sabot, ang pagtulunan si Ginoo, may atong panalipdan, may atong dipinsahan. Ya, pagalwason ta. Muna atong tuyo sa pagka-Catholic Faith Defender. Kung eloquent ka sa pakikpulong na kay nganlan o very sensitive, brilliant memory, mayo na. Pero unahon gina itong kaluwasan. Kaya mo na unang dipinsa. Puno Pedro 2:15, ang inyong buutan o matarong kinabuhi. Makapahilom sa mga tao nga bugal-bugalon o mapasipala. So your righteous life ang inyong buutan nga kinabuhi. So maninguha lang kitang binutan, total di mata mataputlig dunggan na ng mga taman ko at putlis nila. Igor sa nalang pahayag silang dibate, sagdan lang na to. Dita mo tubay kay Timoteo 2:9. Sa 2 Timoteo 2:9 nagingon nga ang pulong sa Dios dili ginapos. So the word of God is not shackled. Wa ka dinahi ba? Muna nga, we must be prudent paggamit sa pulong sa Diyos. Kay bisag dili na ginapos, pero gipasibayaan naman tagi, pinumduman naman ta nga ayaw na mong gisgot sa ana. Huwag mo sa gisgot, ana. Nga itong gisgutan, nga di na ito kalikayan nga God lives evermore. Na sa walang kasulatan. Deuteronomio 32:40. Ako nag-aisa sa ako, manumpa ka ninyo, nga ako buhi sa kanunay. Kaya mo na? Ako nag-aisa sa kong kamot, nagapanumpa ka ninyo, nga ako buhi sa kanunay. I always live forevermore. So, muna, nga, mabasa. Yung ka, dili, makagahom, gani maghimo. So, your yes or no cannot be applied as an answer. Moringan like non-acceptables. Yang sunod nga any propriety of renunciation of life is proper to human nature, not as God. Because God is absolute immutability. Sa may binisya na. Kung magisguta o kamatayon, may tungod na sa iyang tawhanong kinaiya. Dili sa pagka-Diyos. Kaya iyang pagka-Diyos, absolute immutability. Kung sa manang absolute
immutability nga di gyud mo usab. So kanang pangutana nga non acceptabilis dili na nimo dawaton. Nga makahimo ba ang Dios og dako kayong bato nga di niya madaog? Di ka makahimo. O dili day makagahom gani man kahimo. So question non acceptabilis. Question that should not be dealt by us. Dili na nato tubagon. Kay that is contradictio ad naturam Dei. Sa Latin pa, that is contradiction to God's nature. Contradiction to God's nature. Muna pangutanon ka, nga may sakto ini, God died literal or God died figurative? We should not deal that. Because that is the acceptable question. That is contrary to the nature of God. That is contrary to the ontological nature of God. What is the being of God? All-powerful. Spirit, quaestio non acceptabilis. A question which is not to be dealt with because contrary to very nature of God. Makadaog bang Diyos o patuloy niya madaog? Makada. Nga usa ka na kapangutan na supak kinaiyas pagka-Diyos. Why do you deal a question which is contrary to the very nature of God? Because God is all-powerful. So, dili ni mo butang ang negatives ito nga. Makahimo ba ang Diyos o bato nga dili, na diyang dili? Madaog, you do not uling. Dili na balay, uling na. So, that is change. So, anything that change you, that cannot be applied to God Himself. Because He is the absolute immutability. Hingpit nga dili mo usab. Malakias 3:6. Santiago 1:17. Ang Diyos way pagkausap. So, period. So, no need of dealing with any question non-acceptabilis. You should not deal with a question which is non-acceptable. Not acceptable. Makahimo ba ang Diyos o bato nga dili niya madaog? Makahimo. O di Ngota dili mo, o di sa dili magahom ka di man mo, makahimo. So, question non acceptabilis. A question which is not acceptable because of the nature sa dakong gubat. Gubat nga dakong adlaw sa Dios. O kini gubata adto sa dapit nga nila Armageddon sa Pinadayag 16, versikulo 16. Armageddon, that is not literal. Kaya kanang Armageddon in the Old Testament times, wapay ni occupy, patag kaya na. Mana doon na yung mga hawad kay mga hari gusto magubat ato dito. Kaya wakay damages, mga buildings, uban pa. Sila rin mga matay. Wanang Armageddon. Pero that is not literal. Because the last World War, if it will happen, way dapit og isla nga makita. Muna nga, ang creation and invention of nuclear power prevents war. Uwa pa ng nuclear power, lagbit sa kita guban. Hadlok man, ang Russia hadlok, ang Amerika hadlok. Kaya nothing is left alive. Way mabilin nga buhi. Kung gamito na ang nuclear power, nuclear bomb, super and above the power of atomic bomb. Ngayon kako time ago sakop ra nas mapa sa Russia. Yan nakahimo sila diha og kining syudad kanang Kiev nga naa diha gitaguan nila ang ilang superpowers. Gusto na lang ilugo na aron nga di na mahilabtan sa Ukraine. Pero ang Ukraine daan namang naka-deklarar sa kalibutan nga independent country sila. So gamay silang nasod, pero isog ilang presidente, sukol sila, pero imong madungog nga lupig kayo. Pero wala talaga kalibutan, kanang pagkalupig nila, basig napildi ang Russia. Because silently, so many great nations of the country, of the world, are supporting Ukraine. One of these openly declared America, Germany, England, Japan. Ang nasa Russia, Iran, China. Muna yung tulog dagko kayong naso.
Iran, Russia, China. Pero ang ilang naglibot ng mga democratic nations daghang kayo. Pero nga to gyud mahimo, gampor kita kay naa sa Biblia. Salmos 46:9 nag-ingon nga ang Dios ra may makapahunong sa gubat. Ang Dios ra may makapahunong sa kanang clashing of our minds with other Catholic faith defenders. God forbid. We are entrapped by satanic power. Basa sa Biblia. Sa 2 Corinto 13, Galacia 5, naagad pag dinautay, pagbahin-bahin,